sa Hudyo, ang babae sa ilaha once reglahon, ang ginabuhat nila, ginapagawas nila sa balay nila. Dili pwede mo saw sa pagkaon, dili pwede mo tupad sa bana, dili pwede mo hawk sa bana, dili. Hugaw ang tan-aw nila sa babae nga girigla. Mura lang og iro, ginapagawas sa balay. Suod sa unom, 7 ka adlaw nga girigla, narana sa gawas sa balay. Ginalawgan lang na, susama sa hayop. Inana ang pagtratar sa Hudyo sa babae. Pero pagabot sa Islam, mashallah, gi-arrange og maayo sa Islam. Ang babae, katuwang na sabana. Ha? Mabita tong giingon nato. Daw nganong usa may hikma, wisdom. Daw nganong diriman gyud sa ribs, sa gusok. Gibuhat ang babae, gusok sa lalaki. Nganong wala man sa tiyan, nganong wala sa likod, nganong wala sa ulo, nganong wala sa tiil. Sa may purpose ana. Wala gibuhat sa tiil aron dili pagayatakan sa lalaki si babae. Wala pud sa ulo aron dili taas si babae si lalaki. Dili pud sa atubangan aron dili mag-atubangan, dili mag-una ang babae sa lalaki. Wala pud sa likod para dili pud magpatalikod si babae. Diri sa kilid aron magtupad silang duwa, mag-uban silang duwa. Gi-arrange sa Islam ang katungod sa babae. Pwede na siya manag-iya. Nana siya'y bahin. Nana sa suratun Nisa. Diba? Lidhakari mithlu hadhil unthayain. Kaya lang, ang lalaki, 1:2. Isa sa babae, duha ang sa lalaki. Nay magsulti ana, ang ubang liberal. Muslim sila, liberal ang utok. Unsay istorya nila? Dili daw pantay ang Islam. Kay 1:2. 1 ang bahin sa babae, 2 ang sa lalaki. Pero kung tanaw nimo maayo, paminaw nimo explanation, pantay lang gyapon na. Kay ngano man, nagbase man ta sa origin nga balaod. Unsa man ang origin nga balaod? Ang origin nga balaod, ang babae dili na pwede matuk opisina, dili na dito manarbaho. Narana sa balay. Kisa man ang maningkamot ang lalaki. Monong gihatagan og 2 ka bahin ang lalaki. Kay para ang iyang pagpaningkamot daghan siyag makuha. Pantay ang tanaw sa Islam. Then, ang babae, gihatagan na siya og mga tanan katungod. Katungod bilang asawa, katungod bilang anak, katungod bilang mama, katungod bilang ante. Ha? Importante, gi-arrange sa agama Islam. Layo kayo ang diferensya. Katong wala pa Islam ug nanang Islam.